Maayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ining tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Obra og Atty. Eileen Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nini akong suliran. Agwala ko sa pangan nga Diakon. Hingkod ang pangidaron. Taga Hitafi Bohol. Punto legal kini akong suliran. Kabahin kini sa yuta nga gihatag diri nako sa akong apuhan. Aron inyo masabtan, sugdon ko sa sugilanon sa akong apuhang babae nga naminyo pa og laing byudo human mabiyuda. Ingon ini ang mga panghitabo. Unsa ma? Magminyo ka pag-usap? Nga naman di ay Esther. Dili na ba di ay mahimo nga byuda naman ko? Kinsa masabtaw nang imo minyuan ma uy, nga senior ka naman. Byudo sabsama nako nga byuda. Og huwag mong ismulin ha, Esther. Siman nga byudo kining akong pamanhonon. Uy, mama sad uy, pabadlong man. Og wa ka ma senior, wa sa ka magunaw nagminyo ko sab. Wa sabi pinuangan ng kana ma. Ha? Oy, unsa ko tay binuangan ba? Nga gipangwarta lang ko? Hoy, Esther, sultihan ti ka. Mas kwartahan pa ni nako, uy. Kay siman good ni. Og gusto nang manaog sa barko, og settle down uban ako. Mao gisultihan ta lang ka, agik pananghid sad nimo nga magminyo nako. Og diri na may magpakasal sa civil ni Franco sa Manila. Oh, Franco? Mo ni pangan sa imong pamanhonon ma? Ha? Di makatuo si Esther nga imong anak. Maulagi. Daan na to siyang wa mo tuo. Di ang akong gisultihan nga mahinigog man ako. Og plano na natong magpakasal. Aron mo to ang imong anak. Magpakasal dayon ta dinis Manila. Di na ko kapaabot nga kinahanglang mauli pa ta sa inyo sa Bohol o sa ta magpakasal. Di pa man sa ta kalarda dayon pa doon sa inyo kay daghan pa kong asikasuhon dinis Manila sa akong retirement. Pero magpakasal niya ta og usab sa simbahan ng gyud sa inyo dito sa Bohol kon mahumanan ako kining akong asikasuhon dinis sa Manila. Congratulations! Congrats inyo ma, Tito Franco. Thank you. Hoy, unsay Tito God, unsay Tito Franco, papa na Esther kay bana na ko si mong mama. Aw, Papa Franco di ay, hay, mas maipas mama, kay seryoso gyud unya, gipakas lang gyud nimo pa. Mao gyud na. Dili parehas na nakapamabdos nimo nga gibiyaan ka lang samahan ni Diakon nga imong anak. Mama san, uy, kaako pa magpanukma sa akong kapalaran sa adlaw siyang kasal. Ay, gusto na mo ni Ana, oy. Kay nagpaabot na nato ang atong mga bisita, oh. Hala, ato na ta sa resepsyon sa atong kasal, Susan. Ay, kapoy masadi ay ning magpakasal nga may mga edad na taini. Ay, di parehas ka ni Adto. Sa gikasal ko sa imong amahan Esther, nga bata-bata pa ko ni Adto. Kaya pa na ako og entertain sa mga bisita. Ay, okay naman na, uy. Gipasabot ka man sa imong mga bisita, nga mga paryente sa nato, nga nipaway ka na. Ang to ay, na mauli na, kung may daw mga bring house. Oh, maayo noon. Tuod ay Esther. Nahisgutan na mo ni Franco ang imong anak nga si Diakon. Ha? Kaya nga naman di ay ma. Kay dili naman gyud may mga anak ni Franco. Plano na mo
nga amo siyang sagupon. Kami nalay buhi ni Jakon ba? Anhina siya namo. Aron may bata ming kauban din hisabay. Nga may atimanon ming bata din hisabay nga murag mao'y among silbing anak. Total, wa man ay amahan bataa. Wa na milaing pananghiran gawas nimo. Ma, Ug ikaw, padayon sa imong kinabuhi. Pangita og trabaho. Kay murag nagapos ka na sa pag-atimanan ng imong anak. Panarbaho, Esther. Pasin pa di ay, makakita ka og seryosong mga mahan ni Jakon. Sa pagkakaroon, ari lang una namo si Jakon, haba? O gayag kabala ka, isipon na mong anak ni Franco ang imong anak. ma. Gabay pa kay ko dihang naminyo pag-usab ang akong lula nga byuda. Sa usa sab ka byudo nga siman. Ug kay di naman sila makaanak, gisagop ko nila. Sila ang miatiman ako og giisip nga ilang anak. Hangtod nga bidako ko ug namatay ang nabana ni Mama Susan nga si Papa Franco. Nagtahod na lagi ko nila og mama ug papa nila kay sila naman ang namatan akong mga ginikanan. Ug karon kay dako nako, ako na sab ang miatiman ni Mama Susan nga tiguwang na kaayo. Magpangidaro na karon siya og 20 anyos ang akong apuhan nga mo'y nagpadako nako og giisip nako matuod na inahan. Ug unya, Jakon, kuha ara ang mga papilis nako sa yuta sa akong kaban. ha? Nga naman mo. Karon nga tiguwang na kaayo ko dong. Ako kining ihatag nimo. Unsay buot ni mo ipasabot mo? Giisip na tingang anak sukad sa gamay ka pang bata. Kaya ako na nag-atiman nimo. Ug hangtod karon nga dako ka na. Ug ako na sad ang nagkaluya. Ikaw na usab ang mag-atiman ako. Ikaw ang nag-atiman namo ni Papa nimo Franco sa among katiguangon. Maong deserving ka nga ikay manunod aning yuta nga among napalit ni Franco sud sa among kaminyoon. Mao nga tagui ang mga papili sa yuta nga akong ihatag nimo. Ma. Mao ba? Mao lagi ma. Lain na maginig sinultihan si Mama. Mura man siya nanugon. Gipahipusan ba niya nako gani ang mga papili sa yuta? Ay, tumani lang na Jakon. Ayag supak ka. Kay kanila ba magkatiguang sa pagka sa puton. Hipusa na ng mga papeles ngayang gihatag mo. Kay mahilongdog na sad na, mangita na sa dunya na. O ma. Pamina ko ma. Oh, bago ka pa ang naabot. Kinsa man da itong nagkagulkol sa imong kwarto ganida. Ha? May misa ka sa kong kwarto ma? Diha ka na ma. Oh, kagubot sa kong kwarto. Gisa ka kininig tao? Usa may atuyo din eh. Oh, abli na ang aparador nga gibutangan ko sa mga papili sa yuta ni Mama. Oh, dili. Wala mga papili sa yuta ni Mama Susan din eh.
Wa ko na gyud makita pa ang mga papilis sa yuta ni Mama. Kinsam kay na interes sa pagkuha adto. Mura bang dunay naggabas sa mga kalubihan? May namutulog kahoy sa mga yuta. Kinsa maka? Magsusi ko. Hulong! Hulungan yan yung hulungan! Pagdaw na yung chinsube, kaya di ba daw kang sulti ni ikaw, Jakon? Paga! Sa tuyo pagkutana ako, gaw Jakon? Kinsa naghatag ninyong pagtugot nga mamutol mo glubin nining akong yuta? Si Yuta! Ako na karon gaw Jakon. Kaya ako naman yung napalit sa anak mismo si yung Papa Franco nga si Diego. Unsa? Ang anak ni Papa Franco ang nagbaligya nimo ani yuta ah? Si Jigo anak sa akong step grandfather nga si Papa Franco. Sawa pa sila maminyo sa akong apuhang babae nga si Mama Susan. Siya ang nagbaligya sa yuta nila ni Mama nga akong apuhan. Ug karon ra ba papahawaon nami sa akong igagaw kay siya na makunitag iyan ini. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, napalit ang maong yuta sud sa kaminyoon sa akong byuda nga apuhan ug sa iyang ikaduhang bana nga byudo usab nga usa ka siman. Apan ang titulo sa yuta nakapangan sa akong step grandfather. Matawag ba nga conjugal property nila ang maong yuta? Ikaduhang pangutana, giisip ko nga anak sa akong apuhan o sa akong step grandfather kay sila man yung nagbuhi nako sukad pas gamay pa ko. O ako na sabang miatiman nila sa ilang pagkatigwang. Angay lang ba nga ako'y manunod sa ilang yuta kay gihatag naman unta ni sa akong apuhan nako ang mga papilis aning yuta ah? Ikatulog pangutana, gisaka ang among bahay ug nawa ang mga papilis sa yuta nga akong gitaguan. O nabalitaan na lang nako naggibaligya na sa anak sa akong step grandfather ang yuta. May katungod ba di siya sa pagbaligya ini nga buhi pa man ang akong apuhan nga ikaduhang asawa sa iyang amahan? Balido ba ang iyang pagbaligya? Ikaupat nga pangutana, ang titulo sa yuta nakapangan sa akong step grandfather. Pwede pa ba kini nga matransfer sa pangan sa akong apuhan nga maoy iyang asawa kay buhi pa man ni karon? Apan 20 anyos na. Unsaon nga maligal ang paghatag sa akong apuhan ining yutaa diri nako? Ikalima og katapusan. Ingon sa akong igagaw nga nakapalit sa yuta, nawa na kuno'y katungod ang akong apuhan sa yuta kay iya na kining napalit sa anak sa bana sa akong apuhan. Ilara ba nga gipamutol ang mga kahoy? Unya, papawao nami. Asa man kumuduol nga dili sila makayano-yano sa pagpapahawa namo? May paagi ba nga mabawi ko ang maong yuta? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Jakon. Mayong adlaw mga sukintig paminaw, kini si Attorney Elaine Bathan og ako ang muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana o mga problemang may punto legal. Kinsa na mga naay problema sa ilang mga patigayunan, sa ilang relasyon, sa mga legal documents nila baka ha, or na mga personal nga mga problema ay ipadala na inyong mga suwat diri nako, diri sa ato ang stasyon, dinhi sa DYHP diri sa Cebu tungod kay ang ato ang mga scriptwriters naghuwat ra gyud na kung kang kinsa na pong suwat ang sunod mahimuan og drama sa kahanginan. Of course, ako ang partner si Dr. Obra maunay tighatag sa ato ang mga tambag kabahin sa inyohang mga pangutana nga may punto medikal. Dr. Mansrene Obra, no? Ato ang letter sender gikan sa Hetafe, Bohol! Sipa, bedjud kayo ta sa Bohol. Hello! Ug maayong pagpaminaw sa tanang mga Boholanos din ha. Sa amin ako pagtawag yangan. Hakon, Jakon, no? Moingan sa ato ang letter sender for today.
ipadani niya sa ato ang kiniyang akong suliran official writers page. Kabahin ni sa katong naminyo pag-usab ang iyahang biyudang apuhang babay nga si Susan ngadto sa usa na sad ka biyudo nga si man nga si Franco. Gisagop si Jacon sa magtiayon kay di naman sila makaanak. O giisip nga ilahang anak gani mamagpapa ang iyahang tawag sa iyahang apuhang babae o sa iyahang step nga grandfather. Mauna kini nagpadako og nag-atiman niya og dihang nangatiguang na ang iyahang mga apuhan, no? Siya po'y nag-atiman na ay napalit nga yuta ang iyahang apuhan sulod sa ilahang kaminyoon. Nakapangalan ang titulo sa iyahang step nga grandfather. Namatay ang iyahang katong step grandfather sa age 90, taas kong kinabuhi. Gihatag sa iyahang apuhan niya ang titulo sa yuta kay lagi iya na kuno ning ipasunod kay giisip naman nilang anak apan gisaka ang ilahang balay og agoy nawa ang papeles ug nahibaw-an na lang niya nga nabaligya ang maong yuta ngadto sa iyahang igagaw. Ung ang nagbaligya kuno ini mao ang anak ni Franco sa wa pa sila magminyo ni Susan. Namutol na karon sa mga kahoy ang iyahang igagaw o giingnan sila nga papahawaon na sila sa yuta sa iyang igagaw kay iyan ang igagaw ang tag-iya. Medyo complicated ang storya pero ato ning paningkamutan nga atong tubagon. Unang pangutana, napalit ang maong yuta sulod sa kaminyoon sa ako ang byuda nga apuhan ug sa iyang ikaduhang bana nga byudusad nga usa ka siman apan ang titulo nakapangalan sa ako ang step grandfather. Matawag ba kini nga conjugal property maong yutaa? The answer is yes. Matawag siya nga conjugal property nilang duha. Kay sila may managtiayon and kay nga byudo man silang duha, therefore ang iyahang byuda naminyo silang duha. Okay, kung wala sila separation of properties tungod kay minyo sila before, dili sila conjugal. Tungod kay naminyo sila before, naa sila kaminyoon before, kato conjugal to ilang first marriage, no? Karon, kaning ilaha, basta second marriage manggod, it's usually complete separation of properties. Pero, kung ma-prove ninyo nato nga ang pagpalit ana ug ang kwarta nga gigamit, kwarta nilang duhang managtiayon, pwede nato maingon nga co-owner sila of the property. Pero nga nagpanganra na sa iyaha tong exclusive property. Pero, na ako'y dakong pero, nga naman, pagkamatay ni Franco, si mama ni mo, Susan, nahimo mang iridero niya sa iyahang exclusive nga property. Meaning, naa siya'y bahin ug pwede siya makapanag-iya sad ug bahin pud anang yutaa. In fact, no, kung naay anak ang iyahang nasilwa, man sila anak sulod sa kaminyoon, siya mo'y maka-irider ug maka-panunod anang maong yuta. Kung naato'y mga anak sa unang kaminyoon, pwede pud to sila makabahin, pero kanimuhang asawa, kay legal wife man, ang imuhang tiya kani si Susan, pwede ni siya nga makabahin o makapanag-iya atong yuta. So di pwede masulo. Okay? Ikaduhang pangutana, giisip ko nga anak sa akong apuhan o sa akong step grandfather. Kay sila naman ang nagbuhi nako, sukad gamay po ako, ug ako sad ang nag-atiman nila sa ilahang pagkatiguang. Angay lang ba nga ako'y manunod sa ilahang yuta? Kay gihatag naman unta ni sa akong apuhan nako ang mga papeles aning yutaa. Sadly, no? Kaning akong tubag, gustuhon ko man nga itubag according sa inyong gusto, pero ang akong tubag limitado gyud ha, sigon sa mando sa balaod. Ang balaod manggod nag-ingon nga ang naay katungod nga manunod sa kabutangan sa usa ka taong ni panaw na is kanang gitawag natong legitimate ug legal heirs. Legal heir gani asawa, unya manaog ta kung naay anak,
ug way anak musakatang nagluhi pa ba ang ginikanan or wa na. Kung way anak, way ginikanan, so way tagnaog basin na apay apo. No? And in your case, wa manggod ka na legally adopted, no? Wa manggod ka na legally adopted by your unsay tawag nimo ani, wa ka na legally adopted sa imuhang lolo ug lula. Way papel nga mapakita nimo nga sila imong ginikanan, maski pag gitratar gyud kanila gyud, no, in truth and in fact gitratar kanila, so wala gyud, dili gyud maglisod gyud ta. Ikatulong pangutana, gisakah ang among balay ug nawala ang papeles sa yuta sa akong gitaguan ug nabalitaan na lang nako nga gibaligya sa anak sa akong step-grandfather ang yuta. May katungod ba di ay siya pagbaligya ini nga buhi pa man akong apuhan ang ikaduhang asawa, balido ba ang iyang pagbaligya? Muna akong giingon, no, sa imong unang pangutana ako manggutong gitubag nga while dili siya conjugal, pagkamatay sa imuhang apuhan ni Tatay Franco, si Nanay Susan na ay katungod nga manunod anang yutaa. Kauban of course aning iyahang anak kanang imuhang igagaw. So dili pwede nga si kisay nagbaligya aning iyahang yuta katong imuhang igagaw, dili pwede nga siya lang ang mo baligya ani kay dili raman siya ang naay katungod ana, no? Apil man ang imuhang lula, so dili gyud to valid ang iyahang pagbaligya. Kaupat ug katapusang pangutana, ang titulo sa yuta nakapangalan sa ako ang step-grandfather. Pwede pa kining matransfer sa pangalan sa akong apuhan nga mo'y iyang asawa nga buhi pa karon apa 90 years old na. Unsaon man nga maligal ang paghatag anang yuta diri nako. Okay. The step is this. Kung pananglitan na ay mamatay, na ay yuta no nga gipanag-iya, di man gud na mabaligya. Di pud na niya pwede mabalhin ang titulo kung dili mo execute anang gitawag na extrajudicial settlement of estate. Unsa man ning dokumentuha? Kaning dokumentuha mao ni document nga magpatapok sa tanang mga legal ug mga sumusunod anang yutaa, in which case ang imuhang lola ug katong imuhang igagaw ang anak sa imuhang step nga grandfather, no? Tanawon na to, kung napabasad sila laing anak, kung danting sila rang duha, silang duha ang mo-execute anak. Ang kanang extrajudicial settlement, usa na ka dokumento wherein ang katong mga legal heirs mo-execute ug musulti ug musaysay nga sila ang legal nga sumusunod sa nikanhing Lolo Franco, ni Tatay Franco. Pagkamatay ni Tatay Franco, mupamatuod pud sila nga si Tatay Franco wa ni utang. No, namatay ni siyang way utang ug pagkamatay niya mauni ang mga katigayunan nga nahabilin niya. Number 1, kanang inyuhang katong maong yuta. Ug kana pod more importantly mo nang mintag settlement kay dinha nila isuwat kung unsaon nila pagbahin-bahin ang mga nahabilin nga mga kabtangan or unsaon nila pagbahin-bahin ang katong yuta nga gibilin sa namatay. Og base ana mobayad tas buhis og dinha pa itugot no sa gobyerno ang pagbalhin anang maong titulo. Dili gani na mabalhin ngadto, di man ka makapabalhin kung dili ka mo execute sa extrajudicial settlement of estate ug mobayad sa buhis. Maglisod sa kagbaligya, di gyud po na nimo mabalhin kung wa tong mga dokumentuha. Kay wa pa man kay katungod. Di po na nila maparehistro. Samot na nga kung nikawat tong maong yuta, basin ang yuta, ang titulo sa yuta, basin po nang nagkawat ato, imura po igagaw, gisaka, no? Di mong dito niya po mabalin. So, dili valid nga naman. Kay ang magbaligya, kinahanglan na ay katungod sa pagbaligya. Ang imong igagaw, partial raman ang ihang katungod, kay dili man siya ang full owner. Kaya ang imuhang lula, dapat co-owner man anak nga property. So, dili gyud to valid. Now, kinahanglan ninyo gukdon mo, file gyud mo, I think kinahanglan gyud mo add to
og abogado na may daghang abogado din ha no sa Hetafe para mo konsulta mo. Pwede man ka mangayog certified true copy na lang usa sa yuta, sa titulo sa yuta ngadto sa Registry of Deeds para mastudyuhan o klaro o matanaw pod sa imuhang lawyer kung unsay ilahang legal remedy. Kay kung pananglitan mabawi na ninyo ang yuta, akong suggestion is mo execute na lang og either deed of donation or deed of sale ang imuhang lola para mabalhin na dinha sa imuha ang iyahang bahin ngadto sa ang bahin sa yuta. Okay? Mga sukintig paminaw, hinaut unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon. Dinhi gyapon sa tuang programa kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat ug mayong adlaw. Mana so sa ka Mayong adlaw sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong sugilanon. Ilabi na sa libo-kalibong tigpaminaw niining sikat na kayong handumanan sa usa ka awit. Ako si Dodge. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ang akong tampo, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan, if I keep my heart out of sight. Your goodbyes are somewhat RMN Drama presents Handumanan so sa ka awit. Ano pa daw siyang kaagi karon? Mukining sa kalalaki nga taga Bunga Toledo City. Ang ato matatampo, nagdasingan nga dudes. Ano sa'yo mo ka magpauli ron? Hindi mo ka magpaabot na ko. Papaulion lagi ko sa'yo ni Mama. Kaya doon naman ko na may bisita. Bisita? Sakin sa man. Hindi mahimo nga muadto ko sa inyo. Aron, mahimamatan ako ang inyong bisita. Pamilya na sa ko ninyo. Oh, Muadto ko sa inyo, ha? ikaw ba? Sobraan na sa kaka-feeling at home sa amo, ha? Uya para pa ta. Dili pa ta magtiayon. Ano mo di ay? Dawat naman ko sa imong gilikanan. Mahimo ba? Not this time. Sa gikaingon ko na, wa ko masayod kung kinsa ang among bisita. Mao nga, ayaw na lang una pag-apil-apil, okay? Maayo kay sayo kang ni pauli ron. Ay, naglata akong tiil sa baboy para sa panihapon. Kung nakapangayo sa kong sili ko likod sa silingan. Mao nga labing siguro ganahan kag yung mukhaon ron. Nga naman ka. Kalawang ko di mo panghupaw. May problema ka? Huwag man ma. Kapoy lang ko gikas trabaho. Busy kayo sa tindahan. Magpakuwain ako ma. Kung andam na ang panihapon, kawalan ko. Ha? Nahala, sige. Kay mao pa masay paglunod na ko sa tiil sa baboy. Latan ko pa man to. Okay ba? Pukawalan ko niya ko. Nga ano mo ko eh. Murag, di mo ko mahimutang. Gusto ko matug aron ma-relax ang akong hunahuna. Pero, lain na akong gibati. Ano kang wa may kupatuan ni Rindin sa ila. Makapahipong kayo. Di man ang timingon na ni. Basta na-event sa ila.
Parisan ko ba naman? Pero karon, dili ko pwedeng mo adto. Sikin sa gaday ka ang ilang bisita. Kinsa ha? Nga naman ka dun, Soy. Timi-timi ka man sa pagkapon. Sa manwa ka ganahis akong giluto. Oh, mama eh. Nahan mo eh. Pero murag busog palagi ko ma. Mao nga wapo ganay mo kaon. Mao ba? Eh, sige lang. Bilan talang unya ka og sudan. Kay kung ganahan ka ng mukaon, may makaon ka pa. Salamat ma. Ay, barog na lang diha. Lain ka ayo nga mag-apong ka sa grasya nga magtungo. Magkagabaraban na. Laon saman ka, uy. Pura magdako kay kag problema. Oh, Nag-away mo si Rinrin? ha? Away good mo. Wow eh. Sige ma. Mubarog na ako. Excuse ma. Niyan ako gawas silang rin. Magpahipin ako din eh. Hindi lang kumuha ito sila. Ikot lang kung magsusi ko na kinsa ang bisita. Sila niya marong kusog ng di katawa. Kung may lang tingog. Tingog sa lalaki nga kusog siya kayo ni katawa. Maglingaw pa sila. Hoy! Uy! Lisa! Kamu gadi ni. Nagpakurat man ka. Nagunsa ka man ko na din eh. Mura ka mag-James Bond nga. Nagupuho-po din eh, uy. Kasi kagbuang. Nailan tingog mo. Nagunsa ka din eh, uy. Ano makabalaho sa ilang din rin? Gusto. Naibawan ako. Naibawan ako kung nanuwa ka mo adto. Gets na nako. Tinaang mo ko ng ex ni Renren, no? Kauba ng parents siyang ex. Kay suod ba yung pamilya ni Renren o sa iyang ex? Mao di ay, ngawa ka mo adto. Dili tingali ka makagwanta kay magsalos magid ka. Bisagon saon. Ang ginikanan o ang ex ni Renren ang ilang bisita. Hala. Uy, wali ka mahibaw? Uy, sorry ha. Sige, uy, sige, ito na ko, uy. Nagkasaan ako na. Hindi ka na, ha? Ex ni Renren ang yakaupan. Huwag lumiki silang likatawa. Lainis kong gibati. Mura magikumot ang akong dugan. Sakit tao eh. Cool off. Naki-cool off ka na ko. Oh. May gusto lang kong tukaron sa akong kawalingon. Oh, Oo, ako makigbuhat ni mo. Cool off lang. Space lang akong ipangayo. space. Yan naman. Naglibog na ka? Kung si Kinsay mo piliyon. Ako ba? Kanisaw ni mo gikan sa kasakitan nga gihatag ni mo sa imong ex. Di pa magdusan ka niya? Unya iya kang gibiyaan? Ibong ka na. Kung ano na ibaw. Dudes, Umayo na lang gani nga nakuha ang imong untang gisabak. Kay kudwa pa, inahan ka na untaron. Ang pandili asawa. Ako sa man, nagbalik na mo. Mao nga nakig-cool off ka na ko. Nagbalik na mo. uwa mi magbalik. Ni ato lang siya sa bahay kauban ang iyang ginikanan. Kaya daan na ba yung untang suod ang among pamilya? Hangtod nga nibabtos ko. Nagbalik lagi mo. Wa lagi mi magbalik. Nagpinasayloay na lang mi. Kalimtan ko kung sa may nahitabo sa niaging panahon. Kana lang. Kalimutan ha. Iga no. Human sa tanang pagbaboy nga gibuhat sa imong ex. Saan nga na natawhan na? Randy?
Mapahimuslan kayo na. Nagbuhay pa lang daan. Sapal na. Kay baboy man siya. Wa mi magbalik, okay? France na lang mi. Gusto lang ko og space, dudes. Kana lang. Aw, ikaw gud. Agad na ko nimo. Kung sa'y gusto niyo. Kung makadesisyon ka na gud, pahibaw alam niya ko. Maoy, brat. Why? Alog-luwag lang ako sa akong dughan, Ped. Mga gusto ko mo inom. Berkapi naman nga nag-cool off po ni Kuan, Rinrin. Diba? Uwi na si Rinrin, uy. Oh, Pero mo, nakita na ako. Lagi kay gayon. Sige nagkuyog si Randy, kanyang ex. Yeah, malipayon mo kasi sila, nagkuyog. oh, Barang udah kalitan si Rinrin nga pagkakita yan ako. Mukhang guilty. buwan naman kapin nga nag-call off ka. Kung saan dani, sige pa ta. Niya kita sa trabaho, dudes. Busy ang tindahan. O na, kaya sa hindi na magsulti. Nalugos ka maganing butagan ako. Mura ka magbuwa makailan ako. Murang kog, way labot ni mo eh. Magsulti lang unya ta. Mo-text ko nimo. Basta, pabuto na ko ang imong text. Parang magasulti ta. Promise na? Magbalik na ta. Sure ka? Nga na nakadesisyon magana na magbalik ta. Tungod kay ako natugkad. Nga mas bugat ka di ay alam na ako. Kay ni Randy. Nagkabalik ide yung tamo. Sa mo bungi kayo na. Sorry, dudes. Sorry? Sorry? Nakikool off ka na ako kay nakigbalik ka sa imong ex na nipasakit ni mo. Dudes, I'm sorry. Sorry. Kababae ni mong dako na nihimo ni ini. Ako gani, pag cool off na to, pura na kong mabuang. Halos idog ko na lang gani ang bino. Di palapos ko na lang sa dunggan ako ang kasabat ni mama. Halos ako na lang ikamatay. Ang kasakit ka nakikool off ka na ko. Dudes, Huwag lang ko magpakasa sa itong relasyon. Isaw na huna lang. Huwag yun. Kay nagigay kong makasa sa itong relasyon. Ibo. dudes. Friend, magbuwag na lang kita. Ako na yung desisyon. Makigbuwag na ko ni mo. Dilit na ko mudawat ni mo. Balik na lang ni Randy. Dilit na ko ni mo. Afraid to hold you. I'm afraid of your touch. Manguyap ka na ako? Himuon ko ni mong panakibutas ni Renren? Tabangin lang kung makalimot na yung Randy. Sayad ko man tingali sa rason kung anong ako siyang gibuogan, di ba? Gusto naman ang akong desisyon, di ba? Naluibit ako sa imong gidangatan sa mga kamot ni Renren, uy. Nasakitan sa piya ko para nimo. Nagtarong kagod sa inyong relasyon. Please, Lisa. Tabangin ko. Nagkagusto sab ko nimo, Dudes. Ang kunon ko na. O gandang ko ikong tabangan.
May kalimtan man lang si Renan. Og manghinaot ko nga unta. Mausab ka ng imong buhaton. Hikalimtan mo siya sa hingpit. Lisa, salamat. Hindi salamat. Dili ka magmahay sa imong pagdawat ako. Dili ka magmahay. If I keep on talking now, the start. Pila ra may sugilanon, mag 5 years na mi karon si Lisa. Isip magtiayon, kauban ang duha na mong anak. Buotang inahan og mapinanggaong asawa ug inahan si Lisa. Wa gyud ako magmahay nga kaniya ko itakli ang akong gugma nga alang unta kang Renren. Si Renren karon, si bisan kinsa na lang lalaki ni Tumpa. Kawa may ni seryoso niya. Kaba sa tingali. Dinilang kutob. Daghang salamat, RMN. Mao ka mga hikalang kaagi ni Dudes nga taga Bunga, Toledo City. Uban sa awit nga iyang gipangayo. Awit nga regulahan, If I Keep My Heart Out of Sight. Ang maong kaagi, kibatan ng doa sa radyo ni Mira Luna Tubalat, o kabos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusap, mga hikala, mga suking ti paminaw, kinasikasing kong gidabit sa papadaha, sa inyong nakalain-laing kaagi sa kinabuhi, nga naglibot sa Sakawi. I-address lang nining tulumanon, Hantumanan sa Sakawi, care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Hantumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Lucky